Sus. Bo lami asa sabaw. Ay, lami away. Guys, ujung buntag. Karon ni ami sa patanawon sa ilang bayda cute ka ajo dia. Diyan na sila yung mga buhi po dire. Sa among patanawon silang buhi dia. Yan ilang manok, ikulong. Diyan na ilang gulay tanawan sa. Ilang gulay na wa. Ilang hero dari lang. Diyan na sila ang tanaw ilang arabay lang. Ano ni sila maligo. Diyan kanini ang lugaran nilang ipuyan, libutan sila mga bata. Nalipi baboy nila isa. Yik, na ilang adlaw cute ka ajo. Yik. Long cute sini mga adlaw. Cute. Yik. Yik. Tapi lang ka pa aja sekarang kamabaw. Cute lang bay na. Ini ilang bot ya. Okay. Sekarang ko silang bay. Sekarang ko tanawa ilang cute ilang bay na wa. Tilang abuhan arang ka cute. Kapisa mo. Awa. Tapi kasi ilang abuhan si Inday. Ayun na bigi day. Nani ka ajo kay awa dining tuba. Pwede na day. Oh, ikaw magigo. Dugan gamay kay arong naapi sabaw-sabaw rami man na no. Abungga jud mo ka ajo suka ni day no. Kado ka na sa dagana sa suka guys oh. Oh, pure. Ti aw baday. Oh, baday tagaan ko na suka guys oh. Anja na day ha. Okay, salamat day. Nana isla. Wah, cute kaya ilang kalan. Isin Tonis Inday. Hala guys, mag-video kay kuno may ari guys. Anja. Hala bibo na anja mi. Okay, mamahaw na kami. So na nang day. Te, okay na nite. Ihan na nas tanang okay day. Ay, lami na lagi na day. Lami na din na. Wow, tanaw nga tuba lagi sabaw guys. Wow. Ay panatet. Salamat tayo sa suka yung ihatag na mga taga-adik suka. Wah guys, yun nga tuba yung giin-indan ni. Wow, labit ka yung inan-inanan. Diyan na kutulong te. Diyan na. Dungan mo marilo tay. Dungan mo Wow, marilo. naibugad. Kaon dungan mo marilo. Okay, mamahan nami. Das Inday oh, arang kakugihan ko yung buutan. Nani sundaan na tinggal aja. Nagdoy og Ilan ikuwati nga luto. nami ba nagutan? Oh, tangkong og ning karlan. Daw din ang saging. Wow. Ano may ilang tangkong preso ka ajo. Aplan ni aplan. Aji kita ni. Uy, kuha na paliwati. Yan ko sinirang guwapa buyag eh. Mura Koreana. Bo lami asa sabaw. Ay, lami away. Dire. Dire kay ukaran na dia lang ga. Lami gilang handa. Ya, wa na lang na iya. Ungad na lang. Okay, ano na sila mama? Ting, alyan na lang kuno kating dire na may mga. Pangandam ni nag-andam na kay mag-videoke na Day Susan. Karon guys ni ilang gulay hamon patanawon sa ilang paligyan ni Day Susan wa guys. Dang ha. Sabi isa dapat. Ilang paligyan. Ambot. Sabi batin-batin niya. Nagmi ka jud ko an. Nang ngadahon tambot. Pwede na daghanan bunga. Di Ano guys? Wow. Ang libre ka aja kesudahan. Jadi apa guys? Wow. Di apa jadi ay? Wow. Iya wah. Lu agak basak berdiri.
Andiyan guys, manguli namin. Manguli namin ng Jenny. Happy Pista na laman.